Ito ang bukog na. Tilapyang hinataang tilapya. Hindi mo di ay. Maday ka. Meow meow. Mama. Mama. Ano? Tatay. Tatay na iring. Iya tatay. Aman. Oh, iya gyapon. Iya man ang alaga. Alaga? Asa? Ije. Katong sa puton ba nga bata? Kaila ka? Yung sa puton? Kaila ka? Gidit ka? Gidit? Hindi dili. Sino mo dito? Ham? Oh, lag.